Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ako sa gining hinuktukan pag-ayo. Kadili ko gustong magmahay sa maabot. Kay usa pa. Bililhon kay nako ng yuta. Bisan tuod kung kamay ra na. Kay mauna lang ni ang nagpabiling handumanan nako ni tatay o ni nanay. Gikang naguna. Ya karon, tugwen sa kanding ransing. Mao man ni kinabuhi na to din his bukid shot. Habis dodot nga itugwen ang mga kanding ninyo, ha? Klase man ron. Tuwa, eskwela. To. Kaya ta. Sab nagpalanom ni mo dito sa sudlon siya nga perti lang initas panahon. Nga matay man ang ako mga taong dito. Hasta ang ako mga batong dito. Anihono na ang tatos ng buwan, nasunos kayo dito eh. Mao ba? Taon sab no? Lagi eh. Saan ka na to inig pamayad sa itong mga utang ini nga, waam tayo anihon ini. Hindi mo dito, kasi ba, waam mapiktuya sa huwaw, waam mamatay. Daghan sang nang matay siya to eh. Pero dili tanan. Kaya may dagkong kahoy man po dito nga makasalipod-salipod sa ako mga tinanom. Unya, may tubig pa man sa sapa ditong dapita. O kakuhaan akong tubig nga mabubo na ko dito. Mayo, kay may tubig pa din sa sapa dito. Dito sa amo, wala tubig nga makuha siya ngay. Hubas sa sapa dito sa kainit. Maulagi taon na reklamo po nila ni Buning o ni Guryo. Nangamatay po kuno ang ilang mga tanom dito. Taas ba po itong ila? Medyo na ibabaw na to. Lisura yun lagi eh. Ang irrigation nga sa basakan, murag padong nga sa paghubas eh. Saong ka na to yun eh. Mao. Sao na lang nato ni. Hey! Hey! Si Pusyo eh, nawang ni mo. Saman siyong! Naligi tayo dito sa boss! Ikaw to! Ha? O ako ka sanong. Kuan, may nangita ko naman dito sa ubos. Nag-auto. Ha? May nangitan akong nag-auto? Oh. Uy! Kinsa man? Abi na ko kinsa nangita na kong nag-auto. Ikaw mangguda eh, Grigi. O, Pansing, wambu ka mo balik dito sa amo o bisa sa tindahan na lang sa sawang. Ay, kuan. Nabisi lagi ko sa uma. Saan nga init mong gayo? Nagpundo kong tubig nga mabubo na ko sa akong mga tanom. Mao di ay. Mayo kay, nakatultol ka din his among dapit. May di matultulan ay basta pangitaon yun nimo. Oo, hinoon. Bitaw, may sakop ko dito sa tindahan nga nakailan nimo. Siya may nag-ingon ako nga taga-kansungka ko mo. Unya, di ako nahuno nga ng kanabang may baskitan. Ug mo akong napangutanan katong ginganlan og busyong. Siya may ingon ako nga may distansya pa din ang inyo. Oo. Si Busyong mo'y nakaagi na ko nga nagtugway ko sa mga kanding. Nga may nangita ko nun ako nga nag-auto. Mao nga, miyanhi ko sa ubos. Asam na dupita din ni sa inyo ang inyo sing? Asang inyo? Sa unahan. Unahan Ulay, pa yun. pagida ay. Pero, di lang tamangad to. Siot kay dito. Maikog tanimo. Sabi di ay, ikugod. Probinsyano sa taon ko, no? Dito lang ko magtubo sa Cebu. Kay dito man ko magpadayon sa kong pag-eskwela. Pero, diyan nag-wholesaler ko, ibalik ko diri sa ato. Ug dinhi na magnegosyo og sa mga kasikbit nga dapit diri sa ato. Ay, dili magud kaangay din higod. Kay, kortahan na baya ka. Ay ko pagingon na sing. Tahan ba? Natagapan lang. Giswerte lang gamay ug nani kay sikay pod. Ug sinso sa taw gamay. Kahambol yun sa kong amigo. Lahi ka gyud sa uban. Nga ako sa mga higala sa una. Karon, di na gitaon managad.
Pero ikaw, ay, maurag hapon. Wa mo tayo kapang hambogod. Bisag unsa nga kahamugaway o grasya nga miabot nato, di man nato. Grasya mo na sa Ginoo nga gitugyan sa nato. Hmm. Abi mo, garbog yung kay ko, Grigi, nga ikaw may akong nahimong suod ng higala. Ikaw gyud Bitaw. makansir jud tas atay ini ba? Na, ha? Si ba-cancer sa atay ba? Dako na kay akong atay sa pagsige nagdaig nimo. Ah. Abi nagkukunsa. Bitaw, unsa may ato? Kay ko kubayan mo eh. Ay kuhaan ko ka magkuha sa ka kog lubi, butong ba? Maglamaw ta. Naay daghang butong dito sa among uma. Saman, kuha ko. Ay lang pagtagad diha. Adto lang ta sa inyo aron makatultol sa ko. Eh di lang lagi ta mga to sa amo. Kay maikog lagi ko nimo. Gamay kayong akong payag. Ikaw ba? Unsa man pagtuo nimo nga akong gianhi dinhi? Ha? Nga mutan-aw kog gamay o dako ang imong bay? Di man good. Ang ako nga suod gud ta. Ditsuhan lang kog sulti nga dili ka magpadayon ako sa inyo. Ah, Sulti kay di man ko mamugos. Ha, Pransing? Grige. Diha lang ilugar oh. Kay di man ka makasud dito, di man masud na dito ng imong auto. Diha lang, diha. Okay. Oh. Asa man dapit ang inyo, Franz? Musud na gamayng dandan. Day. Day ko rin. Day? Wa may bitubag. Wa tingali day mo asawa uy. Lusig may gilakaw. Ay oo. Murag alas 11 naman di ay. Tuwa to sa eskwelahan. Naghatod og baon sa mga bata. Mao day wa manubag. Wa nanubag. Sorry kayo, Gregi. Sorry ba eh. Magsuri man ka. Kini, mauning among payag. Maurag kita nakaya na ko. Naay ko palaban ni lang imong pagka-humble good. Paubos pa yung kag maayo. Ay, madako og gamay man ang atumbay. Kung mamatay ang tao, wag yun tayo patas yun ang tanan, di ba? Hinoon. Pero, layara gyud sa imong bayo. Nga, dako kayo, hamukaway pa gyud. Mao lagi, magaway. Pero ang nagpuyo, way pag sinabtanay. Bitaw. Para na ako, no. Dili may danon nga dako ang imong bahay nga gipuyan. Unya, way kalinaw sa sud ug sa mga nagpuyo ini. Gregi. Bitaw. Kung makabuot ka pa lang kung kinsang imong ikauban sud sa kapanimay, kanindot gyud ta ka. Pero sorry ha nga may kalit ko kaseryoso dre. Ay, wara uy. Ako gani, gisamok ta gani ka sa kung pag-adto sa imong tindahan. Gidisturbo ta gyud ka. Nagasadana. Wa ka makasamok, ha? Wa ka makadisturbo. Ikaw ra gyud gingon na Fransinga ka. Sila. Sorry. Sorry na pod. Tod, samtong imong but patabangan ako. Nauna-huna na to nimo, saan? Nagdesisyon na ka? Wa pa may magkasabot og tarong ni Mrs. Sabutan pa na namo kung unsa kay maayo. Basta kay naara ko. Anytime, adto ako sa bahay o sa tindahan baron. Kay tabangan tagyo ka. Salamat. Salamat yung kay nimo, Grigi. Matuod ka gyud nga higala. Naay lagi palabi ka seryoso lagi. Magilakay tanong na yun. Sige. Tanaw na to, kinsa gyud makahilak. Sige. Ganiya makurin ba? Ito sa mong room ba? Gipasulti mi ni teacher sa mong dream to be. Kunan sa kunit. Amo pangandi, ini kadako na mo. Tabiana sa ginaning Inday Miles. Oy, bisa nagkaon mo sige kuan. Di ba sa kaon sige yo. Nangilabot yun as kuya dudutoy. Wala mong good na isod akong babao. Disturbo man. Ay, Dodot, sige lang, good. Di man lang Nihunong man good na siya kaon.
Unya day Miles, giunsa man nimong tubag si teacher. Akong giingnan nga, magparehas ko niya nga mag-teacher pot ko. Mayo lagi maka-eskwela tag college. Kung dili, ansa man nimo pagka-teacher be? Nga pobre man ta. Ansaon man? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!